kanang mga tao karon nga sigig ampo sa sementeryo, palihog igsoon, undangan na ninyo. Kay bisan unsaon nimo nagampo kanang tao nga namatay na, dili na siya madala og ampo. Kung diri pa lang sa kalibutan wala siya nagbuhat og tama, wala siya naghinulsol, wala siya nagaduol sa Ginoo, wala siya nakaila sa Ginoo, dili na gid kana madala og ampo igsoon. Dapat ang giampuan nimo kanang tao nga buhi pa, kanang naapay gininhawa, kanang naapay chance nga moduol sa Ginoo. Ayaw ampuan ng patay. Kay bisan unsaon nimo nagampo, di na siya kabalo maminaw nimo. Dili na siya kabalo maghinulsol sa iyang mga sala. Ang atong iampo kanang tao nga wala pa diha sa Ginoo.